Nagkaatbang na ang mga abogado sa GMA Network Incorporated o TAPE Incorporated sa Office of the City Prosecutor sa Quezon City alay sa posibleng settlement kalabot sa kasong estafa nga gipasaka sa GMA Network batok sa TAPE. Ani ang report. Nag-atbang na sa Office of the City Prosecutor sa Quezon City ang mga abogado sa GMA Network Incorporated ug TAPE Incorporated. Gipatawag ang isigakampo aron hisgutan ang posibilidad sa settlement kalabot sa gipasaka sa GMA nga kasong kriminal nga estafa batok sa TAPE. Kinitungod sa wala niini pag-remit sa network sa halos 38 million pesos nga ad revenues nga alang unta sa GMA ubo sa usa ka assignment agreement. We want to collect the amount that was misappropriated, the amount that should have been given to GMA but was not remitted by the officers of TAPE. We have been waiting for the remittance of the ad revenues. Unfortunately, despite repeated demands, hindi nabigay sa atin yun. Hinuon giila sa TAPE Incorporated nga duna pa sila'y obligasyon sa GMA. I think TAPE naman is not denying that there's a collectibles to them, to the corporation. Maybe the main contention only is whether it's civil or criminal. Apan wala pa'y nasabutan sa karon ang duha ka kampo. Inay, gitakda sa prosecutor's office nga bag-atbang sila balik sa June 11 aron masayran kung dawaton sa GMA ang itanyag sa TAPE. We have been saying din naman that management is open to listen and to see what offer they have, and if it's reasonable, we can decide on what to do about it. Under the rules, no, yung mediation kasi is also dependent on the complainant if they are willing, di ba, or open for settlement. So in this particular case kasi maganda na nalaman natin on the part of GMA that they're open for settlement. Kung dili mo lampos ang mediation sa June 11, ipadayon na ang preliminary investigation sa kaso ug sa korte na nila hisgutan ang merito sa kaso. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.